Basta lang nagaling iskutan, lain bahaw na sa mapahimungtan. So may muntan yung tanan ng mga eskolog pagkanindot sa panahon karon makaingon juga. Thank you kay Lord sa mga nga nindot nga kabuntagon. Time check, it's already 9 AM in the morning. Kaya di pang gutom naman ang mga tonto. Pagtanaw sa kaldero, bahaw rin pinakita sa kurako. For today's video, muad to tag merkado kay mo palitag sudan para maparis tong bahaw nga puwahan. O pagabutan to sa tindahan, dili na ta maglangan-langan, papalita kong liog ti. Unsa ba sa kuno nga liog mo ko no? Ay hala, siyempre liog sud sa manok. Ang amo yung kagliog sa isda. Halang-halang ko natong tirada. Kumunsis lang pud ba? Ay hala, sige, sorry na gud. Og sa diha iya na nang itimbang kay para ato na nang mabayran, kay para mo adto na ta sa lamasan. Og kuhaan na tog ahos, sili, bumbay ug luya. Apil na lang pud natong magic sarap. Patis o ketchup, tanang sangkap. Og sa dihang nakakita ta og bikiri, ato sa napapitian nilang pan kay mura og gusla naman. Syempre ang cook di gina nato kalimtan kay mao ni pinaka number 1 ni Paris basta pan ang iskutan. Og samtang nagtambay muti mo sa tagjutay kay murag lipong na jud gamay. Og si tatang way kaluoy sa pan kay gihamal-hamal sa kagwang, giimnan pag-cook sa karahan kay para dili kuno siya matukan. Pinapitik-pitik pa ang kagwang paghuman. Og karon uli na ta din ata maglangay kay ato paningpikhan ning gabot sa balay. Transisyon ni din gamay. Og ato dayon nang hugasan kay para matagod-tagodaan. Samtang si Dudong naglimpyo sa lamas tanan, kita po diri ato puning gimarinit daan kay para mununot ning timpla sa iyang kaunuran. Og ato dayon nang dukdukan og ahos para ang langsa sa karne mo minos. Og ato ning timplahan og magic sarap daan kay para mas mununot pa jud ang iyang timpla sa iyang kaunuran. Og samtang si tatang naghaling na daan, kita po diri ang lamas ato na puning giandam. Og ato na naitak atong kawa kay para mabutangan na nagmantika. Og ato dayon gisalo ng atong lamas. Og kayo na nato gamay, isunod lang po nato gluno na tumira ninit niya liog. Butangan din nato go oyster sauce, makain nyo juga. Sus, pagkalami naman yun. O butang nga gamay tubig para dili sa mapaig. Butang nga ketchup gamay. O ganda mo na natong tayubong daan. O di na ta magdugay ato na ning asinan bitsinan atong halang-halang kay sa aso palang gayaan. Makaingon jud kang ubas itong bahaw ron. O gato din ibutang atong tayubong pang palapot sa tong giluto karon. Kay diya pa may gamay nabilin ato ni lugoon kay lisod kay panahon karon. O kayo nog jutay tilawan og gamay. What can you say? Kalimot kasi mungan. Okay, luto naman ni ato na ning haunon samtang si Dudong nahuman ng pod og hawb sa dahon. Ato dayon ning hakaron kay speaking sa bahaw, di dito na mo mapasaylo ron. Kay ug ang sudan lang imong taon, hubas man gitong bahawa ron. O karon nato na ning andamon kay si Dudong naghakyat na pod sa dahon. Unya ato din ning hukaron atong ilong nga kanon. Sa mga nakasuway o nakatilaw na ani nga kanon, i-comment na ninyo dayon. Ug sa diha kay andam naman ilad-ilad na ni nato tong sudan. So sa mga nagtanaw ani nga sudan, sigurado nakapandandok na gid mo daan. Speaking of puwahan, mao ni kinaham sa tong mga katiguangan nga pinaka-the best nga ipare sa halang-halang. Ato na ning ipatong ang buwad og munggos nga hinatag sa tong silingan. Makaingon jud ka papa jinirong bahaw. Ug ganda mo na punin nato tong panulak nga ituklak kay siguradong naagi mga tukan aniron. Og di po tayo gamay sikad nga gihatag ni ate. Unsa meto lang ngayon? Hab-hab dayon. Buwan. Dapos katikado nga gihatag ni Ate Rizal. Ang ba? Diyos may dalawag. So pa makakaon ng hilo. Tilaw eh. Marami ang ipasok na surag. Mga ba? Mga langhalang ba? Ano kang ipasok na hilo? Ay, bidli. Di yun kabantay bidli. Kaya kung naman yung tambok. Huwag wala ko ng mga eskalawag. Palit mo. Nasa sa merkado. Andiyan mo sa pugaran. Dami kayo. Awa. Mura ka nag-agian o kuwan eh. Lunos ka ba? Gusto. Bro, mga lunos kalawag ba? Napa? Bakiti ba? Buwan o buwan o. Ubas. Ako ko. Kuha namin sila. Kutuan ko saan. Pass na. Na. No na. Ay, re.
bago nyo tapusin ang ating video, meron muna akong ipakilala na laro. Ito ang 1xBet. Ang 1xBet ay isang online gaming betting app na pwede kang kumikita habang nasa bahay ka lang. At sa pag-register naman sa larong to, i-click nyo lang ang link na sa comment section. At pagkatapos, fill upan nyo lang. At ito pa ang napakaganda. Gamitin nyo lang ating promo code na Taboylan para makakuha kayo ng 7,000 bonus sa una mong deposit. At sa pag-cash in naman dito, i-click nyo lang ang deposit. At through GCash lang yan. At pagkatapos, pwede ka nang tumaya sa mga paborito mong sports like NBA at PBA. At dito, hindi kayo mabuburing dahil mayroong madaming laro na pwede nyong papagpilian. At sa pag-cash out naman dito, i-click nyo lang ang deposit. At pagkatapos, withdraw. Ganun lang kasimple. Kaya mag-register ka na para makakuha ka ng 7,000 pesos sa una mong deposit. Nasa comment section yung link. Register ka na. Tama, ito ako sa kusili.